Hi guys! Muuli ako karon sa among sa bukid. Magdala ko og mga utanon. Magkuha ko og alubati kay akong itanom sa amo O karon ako ni siya nga tutlan. Pagputol ko ani. Puti ni nga alubati. Ako ni itanom sa amo Are na punta sa mag-harvest ko. Nataghan na po ang bunga sa akong mga gulay. Lami ang basket ma. Order ni para sa pang-harvest. Biyabas. O, Sale. Yung nasi sisir nga daghan ang biyabas na. sir, daghan na kayo biya pa sa mga ipisibon. Kana, pwede na. O, kana. Ako ni pong harveston, kay mga yo ka boy, kaya iya ko nung paliwanag. Kanang duha mabik ang kanon na iban. Guys, Uy, buyag-buyag ang sili ma. Pursa na magdaghana sa sili oh. daghan ako kasagol na ning akong mga buwak o mga utanon. Mga buwak o utanon, nagsagol. Lemon. O, daghan na kayo dahil, no? Nay mani. Dahil, kani paliya kani. Kani ba siya nga Luya? luya dugay naman ni daghan na kayo. Mao ba ma? Kinadugayan na ni, hapit na ni tuig. So, may luya kami. May mani na tinanim. Kano sa pa maning mani og may tanglad. Kano sa pa na mani ma-harvest? So, nabuhi ang akong humutan. Nara. Ay oo. Humutan, nabuhi na. Sangig. Sangig na. So, sang sagol na may mga aloe vera dyan. Kanang mani ma, kano sa pa man na? Ay, nabi ka na mudugnas. Yan, may mga mint at ito, okra. Oh. Sige ma. Kuha na ko sa akong Ako gihapon ni dadon sa bukid. Kay kinsay nang ayo? Nangayo si Boy. Sila ni. Akong nanay, akong kasahan. Kaya mo angay sila og okra. Kanawa ko no nag-insakto, okay pa ba Kani na? gani ko nung okra na. Dahil, pwede ra gani ko nung humulan. Nun, sabaw ko nung nagkadlat. Oo. Mao ba ingon? Ha? Ay, ingon na lang. Okay pa. Pandag ko magunin. Ano ko no, di pa ba nagguwang? Okay pala kay. Dagoon magunin okra ha. Ang humok pa kayo. Ano inyo man ang gilabay? Mga gahi na kaayo. Pwede na ni ating paghahan dahil ay. Oh, kay taas na no. Sa bunga na kan ba? Nawa bunga na yan. Mapapalit kay fertilizer. Unsa man din ang nasa sako? Fertilizer walang ano na. Walang kaya ano eh. Ako na isagol. Ano sa buwak. Kaya hindi mo gahi ang buwak. Ang walang tahi. Hindi mo gahi ang yuta. Marami. Marami guys. Sa baka mapanaw po ko. Marami na guys. Pababaw ma. Awa na. Na. Napa wo. Tapikas. Mga ni guys. Nabali. Ang bukid akong dagan ugutan. Katsahan di kayo bunga akong okra. Thank you. Wa man mag-prosper ang kuan ibutang ma. Wa mag-prosper ang pipino man no. O, man. Salamat Panginoon sa grasya nga akong nadawat sa labi na sa akong pagpananom. Pirmi kong kaani. Bisan wala ni siya abono,
Gusto na niya namin kawan ano dahil ito. Alugbati. Pag may hanan. Daghan na anak ma kay di ba na mautan anak ma. Daghan na pod ma kay aron itanom na uban daw to bang mga tumoy to. Eh sakit ang mga hawak. At tutuan kila mek sa inyo. Ang tunga anak, tunga apa dra? Tunga asa na. Kunin siya. Lami ang basket ma eh. Order ni order. Musaka lang ta atong nasa ibabaw pod ma. Ayan guys, makuha na sad ko og palya. How many times na ko nagpupo aning palya na ko. Salamat. Kuha ato mga hinog ma oh, overripe. Ato ra na sa ibabaw kuhaon na to ma. Okay. Kuha ng mga yellow na ma. Ako na ba? Ito nang ko, bunga rin ako depan anang ko ano. Ano ba sa ano? Yapa oh. Saga. Nakin ni pa oh. Kuha na ng yellow oy. Wala de ay. Pangwaan na kay. Apa? Malapit na mamatay ma. Ano pa? Kan batin ah. Kan pa siya ha. Kanang nagsangit gamay pa na. Ano pa? Sila na biyag-biyag na. Oh guys, dapat dahil na lang ko. Paano kayo mo? Paano pa dahil? Ang grapes lagi na ho mama. So ano na? Wala mauwanan ka ma. So guys, Sagway na. Ano dali ta kay gauwan. dito pa. Tanaw ko. Marami na. Uy sus day dako kayo oh. Ito pa. Ito pa guys. Sis, thank you very much. So, wait pa Bay, isa na. Gracia. Oo na lang. Yan naman. Yan naman. Yan na. To. Ito pa. Malaki. Ito pa. Malaki. Uy daghana naman naman. Sarap pag tinaon. Lugbati oh. Grabe. Ito pa. Puno na yun. Ito pa o. Hmm? Nga na tanawa o. Yan pa. Sa. Yan. Nga na dahil. Ito pa. Yan pa na eh. Isa na ito. Ngayon pa na lang. Maliit. Hindi lang. Kaya ka ko ah. Oh. Alugbate. Tingnan pa. Ito na pa. Ito na guys.
Marami ang akong harvest sa akong palaya. Sus malipayon jud ko. Kadaghan na jud ko nag-harvest ani. Isa lang kapunuan ni siya nga palaya. Kapila na ko nag-ani. Nag-harvest na po ko og alubate. Alubate. Ma, nauwanan ka ma. Inom tubig ha. Ako din tag-asun kaya hangin tanom sa among sa bukid. Dagang tambok pero di man makuha na mo. Kana ra kayo nauwanan na to ka ma. Hindi na ba? Pagtiwas. Kunya may magtiwas guys kay may ulan. Gabaguod si mother. Akong palaya. Alubati. Mao na ni ang akong harvest sa akong garden. Marami. Kayang salamat sa inyong pag-subscribe sa akong vlog, nga Mama Dels Vlog. Bye-bye!